US Donald Trump, iyang giinsulto ang katawhang Pilipino, Uy, insulto! iyang giinsulto ang Pilipinas, labaw sa tanan, Patakabalan iyang ka! gipakaulawan ang atong presidente. Patakabalan ka! Unsa may- Ingon pa Dugay, si Trump wa- kanina! nay, dugay He's ka mo. a top negotiator! Oh. Hoy, paminaw Joel! Sabanjo! O sa insulto! Gingnong pabanggan ni Trump si Oh. PBBM sa ihag nga Oh. post, sa ihag nga tanan ng Twitter nga he's a top negotiator! Lalima mo na! Top negotiator 1%. Top negotiator 1%. Di ka balik pa yan, Dapat si ha? Pangulong Marcos di alang nga. Agi insulto siya sa tubangan. Oy, dili na insulto! Pagdahig na ano! Donald Trump? Mr. Oh. President PBBM, saludo ko nimo sa 19%. saludo? Saludo Si ko. saludo ka, Kay si kalipay. Radyo Man Joel, wala po. Ay, Si Radyo Man kalipay. Joel. Si Radyo Man Joel ha, malipay sa 90%. Kay gusto ni Radyo Man Joel, 30. Gusto ka 30? 50? Kasamang 19% ka, okay na, anak. diri sa Asia kasamang dong sa Indo-Pacific Oh. ang Pilipinas maoy pinaka Oh. aliado sa Amerika. Una kasamang dong ha, pinaka aliado Oh. ta. 70 years, more than 80 years, Oh. dekada ang atong pagka aliado Oh, sa ano, Amerika. oh. Dapat tagaan og pabor ikaduha. Oh, di salamat Oy, kay ikaduha, aliado. punto. Oh, di Ano na, salamat. isa. Sige, sige, Pagpapay ako sa kwarto. padayon. Oh, para mahigmata ka. Dugar ako na higbata, Radyo Man Joel. Dugar ako na higbata. Dugar. Talaga, mata. Sige, Talaga, ako mata. mata. Oh, sige, ako mata. Oh, ikaduha ka sa mga punto nganong dapat hatagan tagpabor sa Amerika sa pagpababag maayo sa taripa tungod kay nuibi ka base militar sa Pilipinas nagkatag din sa tuwang nasod walay bayad ang gihimo ang Amerika gilibre sa Pilipinas ako kay pabor nila Ayaw mga kasama. pag-isgot anang sa seguridad. Trading ang atong gisgutan din ni Oo, taripa. lagi, trade deal. Ayaw Ako pag-isgot siya anang kasamang seguridad kay dong. normal na. Ang isgot ang Ngayon sa Amerika ang ang pabor. pagpuntar sa ilang Ang pabor, mga mga basi kasama. din eh. No. Dili. Are, paminaw. Oh, sultan. Ikaw, Oh, sige. wala yun ni mo gihuna-huna ba? Wa ka maluoy ni PBBM? Radyo Man Joel, paminaw. Wa ka maluoy ni PBBM? Para magmingaw-mingaw. Laliman ka na Radyo Man Joel, makikistorya kang Trump Radyo Man Joel nga usa ka business icon. Ha? Laliman mo na nga imong ang iyon ang ato ang presidente nga ang presidente sa US nga ayaw kayo may dakdaking taripa Mr. President. Laliman mo na. Dili ka makaingon ana nga tafa di Hoy, mo kasamang dong. Kasamang dong. Unya, Radyo Man Joel. Paminaw siya. Unya. Ang advantage pag yun sa impag-adto dito Radyo Man Joel. Mismo si US President Trump ningon nga done deal na ang mga trading agreement sa ato ang Pilipinas ubansab sa Amerika. Dili ka malipay, ana. Dapat ikalipay. dili. Mr. President Bongbong Marcos, duha ka kamot ako saludo. Saludo ko nimo. Saludo. Saludo. Pas nila nito mga suko ang mga butuanon sa imo mo saludo kang BBM. Wa gyud hinungdan niya pagkato dito. Pangasuko. Disadvantage sa tuwa